walay katapusan ug dili mausab. Jeremias Kapitulo 50, versikulo 5. Umari kamo ug makigtipon kamo kang Jehova sa usa ka tugon nga walay katapusan, nga dili hikalimtan. Ang usa ka pakigsaad, usa ka kasabutan diin ang mga partido nagbugkos sa ilang kaugalingon sa usag-usa aron matuman ang pipila nga mga kondisyon. Sa ingon, ang tawhanong ahente nakigsabot sa Dios sa pagtuman sa mga kondisyon nga gitakda sa iyang pulong. Ang iyang panggawi nagpakita kung siya nagtahod o wala niini nga mga kondisyon. Maangkon sa tawo ang tanan pinaagi sa pagsunod sa Dios nga nagtuman sa pakigsaad. Ang mga hiya sa Dios gihatag ngadto sa tawo nga nagpaarang kaniya sa pagpakitag kaluoy ug pagtabang. Ang pakigsaad sa Dios nagpasalig kanato sa iyang dili mausab nga kinaiya. Kita kinahanglang mahibalo sa atong kaugalingon kung unsa ang iyang mga kinahanglanon ug ang atong mga obligasyon. Ang mga termino sa pakigsaad sa Dios mao: higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna, ug ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mao kini ang mga kahimtang sa kinabuhi. Buhata kini, si Kristo miingon, ug ikaw mabuhi. Lucas Kapitulo 10, mga bersikulo 27 ug 28. Ang balaod sa Dios gisulat sa iyang kaugalingong tudlo diha sa mga papan nga bato. Sa ingon nagpakita nga kini dili na mausab o mawagtang. Kini kinahanglan nga mapreserbar sa walay katapusan nga mga katuigan. Dili mausab ingon nga mga prinsipyo sa iyang gobyerno. Si Kristo mihatag sa iyang kinabuhi aron mahimong posible alang sa tawo nga mapasig-uli ngadto sa dagway sa Dios. Kini mao ang gahom sa iyang grasya nga naghiusa sa mga tawo sa pagsunod sa kamatuoran. Mga igsuon ko, pakigbugkos sa Ginoo, ang Dios sa mga panon. Himua nga siya ang inyong kahadlukan ug himua nga siya ang inyong kalisangan. Ang mga panahon sa kasamok anaa sa atong atubangan, apan kung kita maghiusa sa pagbarog diha sa Kristohanong panag-uban, walay bisan kinsa nga maningkamot alang sa pagkalabaw, ang Dios magabuhat sa makusog alang kanato. Nasayod siya sa tanan natong panginahanglan, anaan niya ang tanang gahom. Siya makahatag sa iyang mga alagad sa sukod sa kaepektibo nga gikinahanglan sa ilang panginahanglan. Ang iyang walay kinutuban nga gugma ug kaluoy, dili gayud kapuyon. Uban sa kahalangdon sa makagagahom, iyang gihiusa ang kalumo ug pag-atiman sa usa ka malumo nga magbalantay. Dili kita kinahanglan nga mahadlok nga dili niya tumanon ang iyang mga saad. Siya ang walay katapusan nga kamatuoran. Dili gayud niya usbon ang pakigsaad nga iyang gihimo uban ni adtong nahigugma kaniya. Ang iyang mga saad ngadto sa iyang simbahan nagbarog nga lig-on hangtod sa kahangturan. Himuon niya siya nga usa ka walay katapusan nga kahalangdon, usa ka kalipay sa daghang mga kaliwatan.